siya guys. So may mga sa guys. So atangi guys ang pagsupot sa set cover ani guys sa kung leader. Another project guys sa kuang po sa Lipayo Dawin guys, mga panayapon tawon guys. So palo. Ora ban guys. Helicopter. Made of upholstery ang set ay ako kayo brand pagpuro guys KG8 server. Guys, Dawin guys, Negros Oriental, Lipayo Dawin. Boss Idol, Aris. Nako tali guys, kay nakoy trabaho noon guys na trailer. Another project guys sa kuang boss sa Lipayo Dawin guys, mga panayapon trabaho guys. Ora kuan guys. Helicopter. So need a leather guys kay plot siya guys. Kinahanglan siya og ato i-leather ko para dili mo. So guys. So muna guys ang sila guys. So nito guys. Ito po yung poston guys. Okay daw. Isang gito. Trading. Lipayo daw. May bago service. Brand new. Bangko na ilisa na boss? Bangko ra. Basket? Wala pa. Wala pa ba ito? Gaya naman isa niya. Mag 2 years sabi ang virus. Matagal-tagal na. Sa? Buhay pa guys oh. Andumanan isang tao guys. Bago na kong puluston guys. Tawagan ko sa kuwang busing kay first time nga ako ang poston guys kay brand new ni guys wapo kayo bangko guys okay na ba? Battery ka po guys wala pa ay pandemic guys okay na ma-apel na po guys itong YouTube channel yep mani ako mga amigo nga mga tunay at mabait mabait walang iwanan kahit saan. Hardware. So mani siya guys. So na yung paluston guys. So atangi guys ang ako ang pagsukot sa set cover ani guys ako isang mong leader. So atangi guys. My next upload. Bye bye.